Diin gyud gikan ang tubig nga minaog diri sa Kotkot Liloan atong Typhoon Tino nga dako kayog damage diri sa ubos nga area sa Liloan. So kaninyong video nakita mao ni nga video katong human sa Typhoon Tino atong pag November 4. So atong subayon diin nagsugod ang baha gikan sa taas hantod sa ubos. Si Typhoon Tino atong November 4 naka-record og almost 30 plus ang patay diri lang sa Liloan. Wapay labot sa abang part sa Cebu sa Compostela. Mao ni ang exit part sa Kotkot River. Lahos na ni siya sa dagat. So kanyang nakita mo na ang aerial view sa whole Kotkot Liloan o sa barangay Hubay Liloan. So gikan sa taas kaning barangay Tap-Tap mo ni atong estimated nakita di nag-start ang baha. So mo ni atong gisubay gikin diri sa ubos sa Kabadyangan nga barangay hantod sa Mulaw Luluan, Mulaw Compostela, Barangay Paril, Barangay Kambinokot, Barangay Adlaon ug sa Tap-Tap. Naa na siya dapit sa may TCH or Trans-Central Highway nga ibabaw nga part sa Cebu. So kanini niya dapita sa Barangay Kambinokot ni siya. Sunod ani Barangay Adlaon. Then sunod na ang Barangay Tap-Tap. Mao ni ang proper sa Barangay Kambinokot. So pasaka ni ngadto sa ibabaw, dool na ni siya mao ni ang Barangay Tap-Tap dito sa Highlands na gyud ni siya. So kani mao gyud ni siya starting point sa Kotkot River kana ni siya estimated nga 40 kilometers ang gilayon gikan sa Upper Highlands down diri sa ubos sa Kotkot Liloan gawas sa dagat. So kana siya makita nato inana ang gihabugon nga gikan sa tubig panaog diri sa ubos kay kaning sa Tap-Tap na ni siya estimated nga 600 meters ang elevation above sea level. So kana at least naibawa nato nga mao na starting point sa Kotkot River. And sa sunod, subayon na sa nato ang Samananga River sa Talisay City.